ikaw ang dangpanan sa mga katauhan. Ang imong pag-amuma kang Jesus ug kang Maria, nakahatag katumanan sa pagbuot sa kaitasan. Mga hiyas mo nga naampo, ipaambit mo karon, kay ikaw alang ka namo sumundo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalad mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Dios, sa paghatag kanimo kanamo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalad mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Dios, sa paghatag kanimo kanamo. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Dios, sa paghatag kanimo kanamo. Daghang salamat, O Senyor San Jose. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Mga igsoon, mayong buntag ka natong tanan. Ubaning santos nga misa karon atong iapil sa itong pag-ampo kining mga musunod nga mga katuyuan. Pasalamat kang Senyor Santo Niño, Senyor San Jose, San Pedro Calungsod, Birhen sa Rigla, Mama Mary, San Isidro Labrador, Birhen sa Fatima, halad nila ni Ramon and Linda Armenian and family. Pasalamat kang Senyor San Jose for the graces and blessings received, halad sa heirs of Crispiniano and Fabiana Pisons. Pasalamat sa Our Lady of Miraculous Medal, halad sa devotees of Sudlon Ebanyes. Pasalamat kang Senyor Santo Niño, Senyor San Jose, for more blessings to come, good health and healing, halad sa Diaz family. Pasalamat sa wedding anniversary nila ni Filadelfo and Felicissima Hibaya, halad sa Hibaya family. Pasalamat kang Senyor San Jose, halad nila ni Rose and Noli Espadilla. Pasalamat kang Senyor San Jose, Senyor Santo Niño, Mama Mary, San Pedro Calungsod, sa daw natawhan ni Carlos Sr., for the blessings received every day, good health and good life, halad sa Tenio family.
Pasalamat kang Senyor Santo Niño, Senyor San Jose, Mama Mary, sa mga grasya nga nadawat ug mayong panglawas, halad ni Era Antigua. Pasalamat kang Senyor San Jose, Beren Sarigla, for the blessings and good health, halad ni Fatima Antigua. Pasalamat sa tanang mga santos and for the blessings, halad ni Selina Taruna. Pasalamat for all the blessings received and good health, halad nila ni Domingo and Incabo family. Pasalamat kang Senyor San Jose for all the graces received, halad ni Milagrosi Sala. Pasalamat kang Santa Deo, Senyor San Jose, sa tanang mga santos, ug sa ika-50th birthday ni Romel C. Lim, halad ni Elisa C. Lim. Pasalamat sa daw natawa ni Liv Sinisa, halad ni Perfecto and Bonita. Pasalamat kang Senyor Santo Niño, Mama Mary, Senyor San Jose, San Roque, San Antonio Abad, San Pedro Calungsod, sa tanang mga santos, for the good health, graces, blessings received, and answered prayers, halad ni Sherlyn P. Sigismar. Pasalamat kang Senyor San Jose, Beren Sarigla, ug Senyor Santo Niño, halad ni Rosera Sinining. Pasalamat kang Senyor San Jose, ug sa tanang mga santos, halad ni Lani Cabrera and family. Pasalamat kang Senyor San Jose, Senyor Santo Niño, ug Mama Mary, halad ni Rosalina Sinining. Pasalamat sa God the Father, Holy Family, sa tanang mga santos ug mga anghel sa kalangitan, and for the blessings received, halad ni Jorofe Ricta Espena and family. Petitions for the safe and successful surgery of Sofia Gregoria G. Duncan, enlightenment, healing, and recovery, halad ni Emma Lorna F. Goyot. Petitions for protection of Sigismar, Palban, and Olmedo family against the coronavirus, to stop spreading in our country, for the protection of all frontliners, and for the negative result on swab testing to all the barangay officials, halad ni Sherlyn P. Sigismar. Petitions for healing the world for this COVID-19, conversion and enlightenment of Farah May and Kid Drake, for the forgiveness of sins, both living and the dead, from all generation up to the present, for the healing family tree and more blessings, good health, and long life, halad nila ni Jero Ferrecta Espina and family. Karon atong iapil sa mga pag-ampo ang kalag nila ni Juanito, Basilio, Bernard, Pomposo, Vicente, Carlos, Ellen, Santos Anthony, and all souls in purgatory, halad sa Boliosos and Cortez family. Sa kalag nila ni Sir Yaco, Marcela, Jesus, Jovina, Hilario, Francisco, Pasita, Juanito, Asuncion, and all souls in purgatory, halad sa Pakibot family. Sa kalag ni Ryan O. Advincula, halad nila ni Mario and Judith Advincula. Sa kalag nila ni Eusebio, Manuel, Anisito, Saturnino, Antonia, Cristituta, Floro, Francisca, Junicia, o Toribio, halad nila ni Ramon and Linda Arminion and family. Sa kalag nila ni Juanita, Paula, Martiniano, Nieves, Eduardo, and Jose Sr., halad sa Cabrera family. Sa kalag ni Janner Gibb, halad sa Galvi family. Sa kalag ni Antonina sa iyang death anniversary. Sa kalag nila ni Ronel, Maximo, Narcisa, Vicenta, Cecilia, Juan, Rogelio, Hilario, o sa tanang kalag sa purgatorio, halad sa Hibaya family. Sa kalag ni Edelberto Mendoza Jr., halad ni Emiliana Heribisi. Sa kalag ni Lucrecia Tagalog, halad sa Pesons family. Sa kalag nila ni Edelberto Mendoza Sr., Edelberto Mendoza Jr., and those souls in purgatory, halad ni Connie M. Imbong. Sa kalag nila ni Nisitas Goa, Victoria, Samuel Concordia, Potenciano, Ingelberto, and those souls in purgatory, halad ni Narcisa Tan. Sa kalag ni Fe Bustamante, halad sa BDS. Sa kalag ni Colita Daniot, halad ni Elaine Aragon. Sa kalag nila ni Clemente, Hiliana, Pablo Galileo, Natividad, and all souls in purgatory, halad ni Teresita Enriquez. Sa kalag ni Reynaldo Heliera, halad ni Rina Gonzales. Sa kalag nila ni Elmera Jaime, Dante Nimfa, o Vilma,
halad sa Mabalakad family. Sa kalag nila ni Bernabe o Crescencia, halad nila ni Eugene and Julian Nakinis. Sa kalag nila ni Anacorita, Basilio, Mariano, Celerino ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Galo Misal Enriquez. Sa kalag nila ni Jenlyn, Felix, Saturnino, Shakira ug Marilu, halad sa Mabalakad family. Sa kalag nila ni Paz Panilagaw, Belia Panilagaw ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad nila ni Rene and Zoe Ivasco. Sa kalag nila ni John Angelo, Felipe, Mary Ann, Flora May, Ignacia ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad sa Diaz family. Sa kalag nila ni Paz, Esther, Aida, Teresa, Annalyn ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad nila ni Rose and Noli Espadilla. Sa kalag nila ni Rosel Evangeline Estilito, Iluminada, Rodolfo ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Rosita Sinining. Sa kalag nila ni Misio, Welma, Joselito, Alejandrina, Evangeline ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Rodito Sinining. Sa kalag nila ni Aldigonda, Vicente, Carlos, Wilfredo, Asuncion ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Milagros C. Sala. Sa kalag nila ni Seferino, Herminia, Emelda, Janet, Gloria ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Elaine Aragon. Sa kalag nila ni Milagros, Charlo, Carlos, Lourdes, Ben ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad sa Caballero family. Sa kalag nila ni Alejandro Fortuna Sr. ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Patricia Fortuna and family. Sa kalag nila ni Carlos Sr., Josefina, Tito, June, Doris ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad sa Tinio family. Sa kalag nila ni Transfiguracion, Corazon, Gertrudes, Perino, Carlos ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Milagros C. Sala. Sa kalag nila ni Alejandro Lawat, Monica Tobia sa ilang birth anniversary, halad nila ni Titing Anweni Lawat. Sa kalag nila ni Susana Chodorico Sr., Herman, Hermisa, Michelle ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Sherlyn P. Sigismar. Sa kalag nila ni Rosalinda, Erlinda, Teresita, Edelberto ug Sony, halad ni Ana May Magsayo and family. Sa kalag ni Sir Jacob Bihag, halad ni Darrell Bihag, son and family. Sa kalag ni Baldomero Kulan-Kulan, halag ni Ivy May T. Kulan-Kulan. Sa kalag nila ni Vicenta, Lilian, Macring, Jovic, Toto ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halag ni John Mark. Ug alang sa kabus nga mga kalag sa Purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa Servants of the Suffering Souls Apostolate. Sa ngalan ng samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang kalinaw, mana kaninyo. Manaw sa binimo. Mga igsoon, arumaandam kita alang sa pagsaulog ng Santos nga Misa, maginulsol kita sa atong mga sala.
Kaluyan unta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios. Dada kaming nganha sa katilingban sa mga nagatagamtam sa mga kalipayng langit nun. Aron madangat namo ang kamapaubsanon. Gumikan sa kaligo ni Kristo among magbalantay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nabuyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Jesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo
o Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo o giingnan nila si Pedro o ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atuas sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliyo po si Pedro kanila og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining dawtang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Magbalantay ka nako, ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka nako, ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka nako, ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunaw nga sipsipanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya ako nga gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka nako, ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga gianan tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay ana nga kaman sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako, ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihigiaran mo ako og lamesa sa akong atubangan.
nagasunod ka nako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ko sa balay sa Ginoo sa mga katuigan na umaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamo daotan? Dili gayon. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panag-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalo sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunua iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanaakan ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan. Sultihan ko kamo, ang tawo nga dili moagi sa pultahan inig sulod niya sa turil ug mukatkap hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog inig tawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan. Ug mag-una siya kanila sa ilang pagula. Kung natuwa na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa, mingon sa Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga miyanhi kanako, mga kawatan, ang mga tanan nga miyanhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Ug busa,
wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya ug mugula ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayahon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga inigugba nga igsoon, mayong buntag kaninyong tanan, diha sa aton mga tagsa-tagsa kapanimalay nga naga-join sa aton live streaming. Thank you kaayo. And we know that in faith, again as I've mentioned several times, ang atong digital space this morning becomes worship space. Brothers and sisters, kaniadto katong ako, 4th year theologian, nag-andam mi sa among ordinasyon sa pagkadiakono. So naadto mi, nagsaka mi sa Baguio dito sa RGS. Elami ito ilang jam, pero ang rason, nag-ampo mi mga 1 week dito, kauban si Father Arevalo. Sa proseso o schedule namo na anay meditation at kanang pagkahuman sang talk, then mo tuyok kami diha sa garden o mag-ampo o mag-meditate. Sa tunga sa garden na ay rebulto, elevated, human-sized ang estatwa. Kanang kalindot kaayo, si Kristo. Tapos na siya may ginauyatan ba? May cuddle close to his heart nga karnero nga gamay. And then underneath, na ako'y classmate, no? Pari naman siya karon. Ito pa ko medyo layo, iya ko gintulok, iya ko ginpaypay, gitawag niya, dong. Nagduol man ko. Then gitudlo niya sa ubos sang rebulto na ay inscription, Ego sum pastor bonus. Ingon niya tong, unsa man ang meaning kini? And then, namin ko background before sa Latin sa high school. So I told him, ang meaning, I am the good shepherd. Ego sum pastor bonus. Meaning, usa sa mga ginpili sa atong Ginoong Jesucristo sa pagpaila sa atong tanan kung kinsa man ang iyang persona in relation to mankind, mao kining imagery of the good shepherd. Ego sum pastor bonus. Then nag-smile siya, nag-ingon thank you. Paglakaw na niya, nabilin ako underneath the statue, and I was looking at the Lord Jesus Christ. And I told him, Lord, you are the good shepherd. I am the lost sheep. Ako ang kanang dula nga karnero, ikaw ang maayo nga magbalantay sa akong kinabuhi. Mga inigugma kay Kristo, kaanindot kayo sang imagery, pero this will only be passing beauty if we will not connect sa iyang theological relevance sa atuhang actual lives. First and foremost, medyo lisod di kaayo nga ma-connect kita kay culturally and existentially, we are not a cattle-raising country. Pag dito sa panahon sa Ginoo, sa iyang time, normal kaayo to see sheep or cattle raising being done by people. So kung mag-ingon si Kristo sa mga tao, ang nagapaminaw, when He says, I am the good shepherd, kuha dayon sa mga tao ang power kining imagery. Karong buntag sa atong pagpamalandong, sa atong reflection, allow me to unravel 2 important points para makita nato kung unsa man ang meaning when we say, I am that sheep loved by Jesus, the good shepherd. Number 1, ingon sa isa ka commentator who studied a little bit of scientific background, he made a musing, kind of a commentary, and he said one of the most, or one of the dumbest animals in the animal world is the sheep. That's what he wrote. And he said that's why it is very crucial that therefore the relationship with the shepherd is maintained. I think this is very important. When we forget this, I think we will now
walk the path of perdition o ang atong pagkawagtang o pagkadula nato. Ang una nga karakteristik sa maayo nga magbalantay, mao kini, intimate knowledge of the sheep. The good and true shepherd knows the sheep. Ang karakter, ang timpla, even ang physical characteristics, and he can even call them by name. So kanang medyo tiso yun, tawag ko niya whitey. Medyo itong, tawag ko niya nga tawag naton blackie, no? Kung may spot, syempre, spotty. Pero kung tall, kag dark, kag medyo gwapo, piolo. Pwede man, no? Mauna ba? So, ang naa siya'y knowledge, pati ang kung may defect to my physical deformity. And here's the most important thing. Although medyo prone nga madula ang sheep, naa siya'y gift by nature nga mao ang redeeming gift niya. Mao nga after several exposure sa boses o tingog sang good shepherd, the sheep develops a bond, the intimacy of the bond, nga ma-identify sang sheep among other noises, ang boses sang maayo nga magbalantay. So among many other voices, there is a practice there. There's one common choral, no? Sa gabi, gakatigom lang, different owners, pero pagkabuntag, manindog sa may gate, ang shepherd, o iyatawag ko ng iyang sheep, amazingly, ang mga iyang panon, musunod gawas sa iya. Nga naman, they can identify with uncanny sense ang iyang boses. Kanindot, dili ba? So, ang maunang redemption, if the sheep follows the voice of the shepherd, then the right path will surely be achieved. He will be led to green pastures, refreshing waters, safety, and fullness of life. Very beautiful. And second, maukini, it's now the character of the Good Shepherd. Brothers and sisters, the Good Shepherd is called good in contrast to the bad or false shepherds. Nga naman, naay hired hands, ginarkilahan lang ba na magbalantay. So kung mag-abot na kanang mga wolves, kanang mga uban nga mga dautan kay ginhawa nga para kidnapon kinang mga karnero para ihawon, ang uban nga gibayran lang nga hired hands will simply turn their backs or run away and leave the sheep. Not the Good Shepherd. The Good Shepherd stays, puts himself between the sheep and the thieves. The Good Shepherd even is willing to lay down his life for the sheep. Now, again, the listeners of Jesus would get this because when you say shepherd, it's actually identifying the role of the kings in the Old Testament, the role of the leaders of Israel. That is the imagery used to describe them for their proper function. So when the Lord says, I am the good shepherd, willing to lay down my life for the sheep, He was actually saying, I am willing to make the ultimate sacrifice for the life of my sheep. That's why ang ending maokini, I have come to bring them fullness of life. Fullness of life. So brothers and sisters, kanato tanan, if we bring that now, those two insights sa atong kinabuhi, as I've said, usahay kita man ang nagakadula ng karnero ba? When we listen to fake news, when we listen to the tempting voices of sin, when we listen to the voices of depression and anxiety, we lose our way in life. What is important during these difficult times is to sharpen our listening. We listen to the voice of the Good Shepherd. He will lead us through this valley of darkness. He will point the direction that is right for us. Dili kita pagpatalangon, kay nga naman, siya ang maayo nga magbalantay. Ikaduha, let us stay by the side of the Good Shepherd. But for them to do this, it is because they are extensions of the shepherding love of God. And ultimately, para kanatong tanan, usahay, pwede jud ta
magkulong lang sa atong kinagaulingon na kinahanglan. But for those who are open when they pray to Jesus the Good Shepherd, and they allow themselves to be moved by the shepherding heart of the Lord to help others. For example, din sa atong parokya, as we are struggling to survive, for people to continue to support, to share what they can, to help us. That is shepherding love. And most of them, people do not even want their names to be known. And they are such a great sign that in this crisis, the shepherding love of Jesus exists, and they give us inspiration to move forward together. Ug ang ibang pangkataghan na nagapaampit o nag-share sa ilang mga ginagmay lamang ng mga blessings sa ilang kasilingan, this is practice of shepherding love. So brothers and sisters, I bring you back again to that moment where I stood before the Lord. Ego sum, Pastor Bonus. I am the good shepherd, says Jesus to me. And I told him, Lord, I am your lost sheep. I acknowledge that I am loved by the Lord this much. I acknowledge that only in my relationship with Him can I be found, saved, and find fullness of life. And because of that consciousness, I am also empowered to share shepherding love to others. Brothers and sisters, today is Good Shepherd Sunday. May we acknowledge Jesus truly as our Good Shepherd, and may we become good shepherds to one another. So help us God. Nagato ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubungat sa langit ug sa yuta, o kang Jesu-Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugod ni Poncio Pilato, ilansa sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, aro pa hukom sa mga buhi o mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, kagamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Diyos maghatag sa kinabuhing walay katapusan ngadto sa mga kartero sa iyang panon. Magampo kita ngadto sa amahan, masaligon nga walay makabawi kanato gikan sa iya mahanong pag-amuma. Muingon kita, amahan, dungga ang among pangabuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga mag-alagad sila sa Ginoo, diha sa kasadya, ug madasigon silang mangulo sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangabuyo. Alang kanila nga nagwali sa pulong sa Dios, nga isangyaw nila ang buhing kamatuoran ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangabuyo. Alang kanila nga namati sa pulong sa Dios, nga dawato nila ang gasa sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangabuyo. Alang sa mga kabatanunan, nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangabuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga ang maayong magbalantay, magdala kanila ngadto sa buhing tubig, ug magpahid sa tanang luha sa ilang mga mata, magampo kita sa Ginoo. Mahal, dungga ang Bakagagahom nga mahal, sa tumang pagsalig kami nga imong katawhan, ang karnero sa imong panon, mipadangat ganha kanimo sa among mga pangamuyo, sa pagtungay mo kaming tunggon,
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo ng ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, baka gagahom sa tanan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay, pinaagi nining mga misteryo sa Pasko. Aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay o makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayawang panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya nga among karaang kaalaot na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunob kibag-o, diha kang Kristo kitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Mag-usab ang mga anghel sa kalangitan, biduyong pag-awit sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tubunan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipika sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug maingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kanis, may pasalamat kanimo pag-usap. Miatag nining adto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Yesu Kristo, nagkahalat kami kanimo amahan, piningpan sa kinabuhi o kadi sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo kaming giisip nga ngayon, umatubang umalakad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, bag kayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinutubi Ginoo imong simbahan tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana, uban sa mga apostres, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag kana kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong na gitudlo kanato sa atong mananubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalik sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubultuon, at tayo kami sa imong kalinaw ug kay usap. Ikaw ang buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maana kaninyo. Ipakita tang panaginig sa unay. Kini maong kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. At this moment, for those who are in your homes, may I now ask you to pray the act of spiritual communion. Magampo kita. O maayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, ngay pahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa pililhong dugo sa imong anak,
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Salamat sa inyong padayon nga paguban nga namo sa atong live streaming worship. Thank you. And I know this is a kind of a new format of worship, but padayon kita nga magsilbi, magampo kay Lord for the gift of healing sa atuhang lungsod, sa atong tibuok Pilipinas o tibuok kalibutan. We continue to express affirmation, appreciation, ug encouragement sa atong mga frontliners. Ug kanato tanan, gamay pa nga pagpasensya kay na-ECQ man kita hangtod May 15. So we respond with obedience, prudence, and also at the same time kanang hope ba in the Lord nga ang atong good shepherd si Kristo atong mayong magbalantay maga-lead sa aton towards fullness of healing and life. So join me sa pag-ampo sang Oratio Imperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Ngaunta panalipdan mo kami, batok nining hulga sa COVID-19. Kami kalas na sa pipila ka mga kinabuhi, ug daghan ang naapektuhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan nining maong virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap nini. Giyahi ang mga kamotog lamdagi ang mga una-una sa mga batid sa medisina, nga magalima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kantigo o tinuyugan sa puanggod. Tabang iusab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangamhanan o mga pribadong ahensya nga nangitaw kasulbaran sa maong pandemya. Nagaliyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit, nga maibalik mo dayo ng kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imo na nagapuyo naghari uban kanimo, diha sa kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose. Ang Ginoo maana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo.